Oh, Putig ka man sa plira na. I'm forever yours, faithfully. Hoy! Spito ba? Sumpakong ang naong ni Maron. Naong di ganing animal o. Animal ka doon, bago dere. May nabulak. Spito ba? Huwag ka kailan ako. Buriton makay ka, silingan naman ta. Shut na! Lagi, pagulat ba? Tanawa, pasikraban ta mga kita na mo crossover ni Michael Jordan na paghaman ni Liap. Tanawa si Gael yung mga mata ba? Oh, ano na siya? Ayaw mo katawa! Ako di, binakaon mo basketball Ria. Binambula be! Kini, ako isa, kamu dua. Dre, bantay ko. Dili. Tapal mo dua. Bantay ko langon, rin ang height ninyo ba? Gusto di mo, mamantay niya. Ha? Mara na yung bantay. Di man mo kabalo. Pero okay naman po, kaya ako may pinakahaw Ria. Oh, Putig ka man sa plira na. I'm forever yours, faithfully. Look, mura mag-Spider-Man oy. Bantay ba? Isa. Putik kamay. Biya, wag purma. Nagdala-dala pag iyahang bula. Choy! Tarada, Choy! Dayo ni ba? Dayo na, dayo. Kanang purmaha ba? Di gina pang basketball player ba? Ma-fan sa jog kag NBA ug finals na. Magbuot man ka. Ako maning ko ani. Ako maning gusto ni. Fans na mag basketball ron. Bisan pag mag 3-on-3 ta ninyo. Unsa? 3-on-3 nga ikaw ra may isa. Nabuang na siguro ka. Mauna na sobraan na kag fan sa NBA ba? Taka ra mo dia ba? Relax mo dira ah. Pakitaan sa tamo sa ako ang mga move sa basketball tingali. Ano makatuo mo nga marama jud kong basketball. Daw, nabi mi mo kaborit. Daplin ni may gumo sa akong crossover ba? Mal kahilas. Daplin ba okay dako ba kag lakang ni. Tanaw na to na iyang kaborit. Your step ba? Matay kuyawa mo dribble ni bataan ni uy. Mura magmanok na padung mangupa. Hala, si Jordan Poole. Si Jordan Poole. Klaro anang Jubit Baldivino. Nabuang naman siguro ng bataan eh. Mauna, magpakaarong ingnon manggong basketball player. Nabuang na. Napday na nga move sa basketball. Muram kag kagang dong. What ay gitawag na 3 times step back? Wow, magbantayan na sa NBA. Dapat mo, di man mga NBA fans dai. Sige, wala dagang storya. Mag 3-on-3 na ta. Asa man kauban nimo? Dara oh, paingon na. Putang ina, si LeBron James o si Draymond Green nagkauban na. Nagkuan na nila oy. Ya, makauban ako. Putik ka mo. Tirada. Tulo na, tulo. Tulo ganino. Mo itong kalaban. Dami senior din na. Bawal mo senior. Napay 14 anyos. Naunsa naman na yung mga kauban dong. Nagdalam kag taporte diri agi pang arthritis naman na sila. Diyan sa kayo ninyo oy. Sa education sa to testingan. Nya, unsa man sugda na siguro nato ni. Sigda na natin yun sa may sugalan eh. Kamo, pila may kwarta ninyo? Balag may sugal. Basta kuhanin yung gamay oh. Animal. Murag mga bayot man siguro ni. Si Bayot, gupok ng lawas si Maron. Walakim day. Sorry boss. Sige, sugda na. Sige. Mautan yung bula labay na. Yawa, burrito sa liging wapo bula. Amo ang bula be, among bula. Kami na nagdala. Sige, partida. Kay home court man ni. Home court ang langit. Dipinsa diri. Sige, dipinsahan. Dipinsahin yung nagtarong yung mga bantay diya. Di makaya, biraang mga buhok. Lah, kaya way, crossover naman lagi. Ang uban nga tumba na. Hindi ako mag-moving tawahan na. Pati kauban niya, biyaan ba? Taysa. Ay sabi. Stot man yung mga kalabanan ni makalipong mo na yung tirada. Magbuot man ka nga mo man among tirada. Strategy ba? Kung sari ka. Di nga makalipong mo na yung tirada. Sasa kauban ako dira. Hi. Na, animal. Nagkaunak ka? Wala pa ba ako? Ito araw, nitapan na sa fans. Gusto ka makaon? Wala ni. Discuss ita. Sam ni mga tirada ninyo. Napay kauban ni mo asang uwagana. May pag magsugalay tag NBA. Sige ba? Muslan man klaro nga wala mo'y kaya sa mua. Nya, unsa may sugal na to ani? Aw, ginagmayay ragud ta. 1,000 og inodnod ang naong sa lubot sa kaldero. Sige ba?
Nya, unsa may team nimo? Siyempre, Denver Nuggets ko. Oh, sige, Denver ka. Unya, wa pa man nahuman ang Miami o Boston. Ani na lang, kung kisem mo daw sa ila, mao akong team ha. Sige ba? Deal na niya. Deal. Kita-kits na ta sa game 1 ha. Bantay ka ha. Uy! Sige. Cute lang. Ito sabay tayo. Uy, ikaw! Ay, manang dula. Tara. Pasi na mo. Ha, Lebron o Draymond Green. Kay, manawag ako. Gano'n po tayo dula ha. Sige. Pasi na. Bay, ito sabi. Hundan na mi. Bugdo kay kag lubot ba? Bantay lang ka sa kuha payatuta ka. Musukol kag sugalay ha. 1,000 ginudnod ang naong sa lubot sa kaliro. Kita-kits nanta sa NBA Finals Game 1. Tanaw na nato kinsay manudnod sa kaliro ani.